gawaning style ah. Kita pa'y mang libre, kita pa'y balibaran permi. Halog dira, dam. Ha? Nga no? Kita ka ng likoon dira. Oo nga naman. Mubangking ta. Hala kuya, iton, maluoy ka kuya. Bangking be. Kapuyag baktas ani, uy. Wa man ginamasahero diri ah. Dito po sa turnuhanan, perti pong mingawa. Nga, oy. Murag si minalahuya na jukuani ba? Pasahero, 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 pasahero. Pasahero, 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 pasahero. Sakay ka, day? Adili? Sus, ug di malason juga oh. May embargo man siguro kang motora ka. Pasahero, pasahero, pasahero. Naabot na lang ko diri ang dapita. Wa man gyapoy na masahero maski isa. Asa man siguro ni mga tawhana? Pasahero, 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 pasahero. Uy! Grabe! Pagkawalo pa ba yan na bay? Bahalag dili ti ka madatahan motora ka. Ang importante, mabakride ko ng bayana. Lasgawa. Makaluyag mata, uy. Hi, Dam. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Grabe, kawalo pa, uy. Musakay ka, ma'am? O kuya, na masahero di ay ka? O, Dam, uy. Nagapamasahiro raman dyan ko diri apermi. Grabihan ni mo kuya no, ang sniper, ginapamasahero raman. Ang sniper sa uban, ginaampingan. Ay, dili man ko hilig anang amping-amping og motor, ma'am. Kay pareha sa una, giampingan ako siya. Pero gibiyaan raman hinuong ko niya. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Abay daw, Dam. Asa di ka pato, Dam? Dito lang yan sa may purok uno. Purok ono? Asa man na dapit, Dam? Hala, grabe si kuya. Huwag ka makadunong ugasan ng purok uno. Wala lagi ko kadumdum, anak, Dam. Anay, grabe ya si kuya. Purok uno ba? Barangay Paasa, mga laki, maras una. Mas gawan ni bayana. Di pa niyudungugan man hinuunta. Sige, ma'am. Alin na, ma'am. Sakay na, ma'am. Pinadipiti pa dong dito. Pliti? Kanigo na kong pagpamasahiro, ma'am. Lingaw-lingaw rani. Unya, kitong mga babae nga siksi, ginalibre na ako ang pliti. Hala, sexy ba ko? Hinuon. Kaniya, pasado na niya? Oh my God! Sige, ma'am. Pasado na, ma'am. Unya ya, unsa man ya, sakay na kuya? Alin na, Dam. Sakay na, Dam. Unya, okay na ka dira, Dam? Okay na kuya. Sige, Dam. Ang larga na ta, Dam. Amya, nangungon lagi ta. Dam. Naunta ko'y gusto isulti sa imuha, Dam. Isulti? Unsa man na iya? Dam. Nakay uyab. Uyab? Ay, wala sa ko ana iya, oy. Study first ako. Nah, maomagid mo ba? Basta api kay ganignaong ang mga lalaki. Tubagon rag study first ninyo mga babae. Anay, tinuod man gud ya. Naunsa di ka? Dam, I love you very much. Nge, naunsa di ka? Dam, unsa man, Dam? Uyab na tanduha, Dam? Nayabag. Mo ato imong hinangyoan ya. Mura man kag nangumpanyag politiko. Unsa day imong gusto, Dam? Kanan diskarte nga puros atik? Di man sa ingon niya basta kay study first ako karon. Lasgawan ning style ah. Kita pa'y mang libre, kita pa'y balibaran permi. Halog dira, Dam. Ha? Nga no? Kita ka ng likoon dira. Oo nga naman. Mubangking ta. Hala kuya, iton, maluoy ka kuya. Bangking be. I'm a rider, provider. Bring the heat, girl. I'm up in the fire. Dam. Dam.